Ang nahitabo ni Daniel sa unang pagbasa, mura ni siyag pasiuna sa mahitabo sa mga tao nga nagsunod sa Ginoo, kanang gasigig daig sa Ginoo, nagsigig hatag og himaya sa Ginoo, nga mao'y gisulti nato sa atong tubag sa Salmo. Ningon ta nga unsa to? Hatagi siya himaya og pagdaig nga walay katapusan. Ang nagsuwat nining maong salmo mao si Daniel mismo. Nautong sa pagsiginyag daig sa Ginoo nga didto siya sa yuta nga pagano nga lain ang gimando nga daigon, mao ang emperor, gi-accuse siya nga naglapas sa balaod, at tinuod man sa gyud naglapas siya sa balaod. Pero ang balaod sa tao ubos ra na siya sa balaod sa Ginoo. Nya kay ingon man Ginoo nga siya ra gyud daygon, siya ra gyud himayaon. Muna si Daniel mao ni iyang gibuhat gani kining gisuwat niya dinhi sa atong salmo nga nag-ingon, yamog ug ulan daygan ninyo ang Ginoo, kabugnaw ug kamig dayga ang Ginoo, yelo ug niebe dayga ang Ginoo, mga gabi ug mga adlaw dayga ang Ginoo. Murag si Daniel wa siya muhunong sa nakitarang tao mo imudayeg sa Ginoo, hastang mga hayop, hastang mga kaning tanan nga nias kalibutan, apil ang mga tubig, ang bato, kaning gipanghisgutan niya di tanan, kahayag ug kangitngit dayga ang Ginoo, mga kilat ug panganod dayga ninyo ang Ginoo. Paila ni Daniel ba nga ang tanan binuhat sa Ginoo, mudayeg sad sa Ginoo. Kisa may gabuhat anang imong naong nya ni dayeg kas Ginoo, kada nimo tan-aw sa imong naong. O nagsige kag mahay sa Ginoo nga mao na imong naong. Daghan ra ba kay na anak karon? Ang atong tumong dili ang pagpanindot sa tong naong, di pagpanindot sa tong lawas, ang pagdaig sa Ginoo. Nya karon kay nga kung dila giluasan man ako sa inon, mga luas sa dila dahigan ninyo ang Ginoo. Mo nang gasigig sakit ron ang luas. Ana, dahigan gyud ang Ginoo. Kanang imong bana kisa may gahimo na. Nya ni dayeg kas Ginoo kada nimo tan-aw sa imong bana. Ha? Kamo mga asawa, dayeg mo? Di ba maningog? Kanang imong asawa sad, ikaw bana kisa may gahimo ana. Oh, dayeg ka sad ang Ginoo tungod sa pagkakita nimo anang imong asawa. Kamo mga ginikanan kanang inyong anak kisa may gahimo ana. O dili biya kamo ang Ginoo biya nya nagdaig mo sa Ginoo kada niyo tan-aw sa inyong anak, o yaw-yaw balikas pangasaba. O klaruhan na ninyo ha. kamo kisa may gahimo ninyo. Nya ikakita na ko ninyo nagdaig ko sa Ginoo. O magdaig na ko sa Ginoo kung naikolekta. Wag ikolekta, moingon ako pasti landlord alkansi ta ni misahada. Sakit pa to luas ya wa pag-ikolekta. Mao na kinahanglan kay tao awareness. Og ato yung tinud-on og kanibang pamalandong mao tong pag-akyos na ni Daniel. Wa man gid siya mo patuo, gihug siya ngadto sa leon, mga leon, tangkal sa mga leon, gutom nga mga leon. Nya
ang hari nga si Darius, usa siya ka hari nga dunay kasing-kasing nga iyang na nituo siya ni Daniel, pero wa man siya mahimo kay balaod man itong gihog. Itong sayos buntag, matod pa sa itong unang pagbasa, ang hari in town, wa katog, wa mukaon, kay guol kay siya, kay iyang best friend, igo sa balaod. Bisayon niya adto dito sa tangkal. Singgit in town siya, Daniel, giluwas ba kas imong Ginoo? Sus, nitubag si Daniel dito sa ilawom. Mahal nga hari, nagpadag anghel ang Ginoo dire. Wa gyud ko unsa as leon kay gitakom sa anghel ang babas leon. Suko kay hari pagkuha niyang Daniel dito, gihog bitaw niya kadtong mga nagsumbong niya, apil pang ila mga mga anak, asawa, ay mga laki ra may mo sumbong sa una. Astan, wap aga ni kuno mo tugkad siyuta, gikunis-kunis nas mga leon sa may punto niini nga kanang mga taong di mo tuo Ginoo silutan gyud. Muna diri sa atong ebanghelyo ang pagsupak-supak sa mga Hudiyo ngadto sa Dios, gitag-an ni Kristo nga moabot yung panahon nga likusan mo sa inyong mga kaaway o pamatyon mo. Unsa may supak-supak sa mga Hudiyo ngadto sa Ginoo adtong panahon ni Kristo, kana bitang kwarta ang ilang gihimong sentro. Mao tong pag-abot niya sa templo, iyang gilimpyuhan ang templo ni Kristo, iyang gilimpyuhan. Pero gipatay na hinaos Kristong ng limpyo sa templo kay gusto gid sila sa kwarta. Munang nailog yun ang Jerusalem o karon ang mga Hudiyo wa na dito sa ilang templo makasaka kay lain na may ga-occupy, ari na lang sila sa gitawag og Wailing Wall, ari na lang sila magparok-parok sa ilang ulo sa paril nga nagtuboy bas templo, tan templo babaw di paril dire, kaapil sa dito pag adto na mo sa Hulilan, parok-parok sa kungo dito. Kay suluban man kana niya nana niya naasa dito parok-parok niya pang suksok nimo imong petisyon ana mga lungag-lungag sa paril. Unsa man na siya? Kasakit kay nahugno ang ilang authority sa pagsulod sa ilang gimahal nga templo. Ang ikaduhang bahin sa ebanghelyo naghisgot nga ang kalibutan mismo tapuson sa Ginoo. Mao na siya gitawag katapusas kalibutan, kay ang kalibutan mao man ang templo sa Ginoo. Kini sa atong lawas part ba nis kalibutan na amantay tagsa-tagsa ka kalibutan templo sa nis Ginoo. Nya kundi ita magmatngon dili na to gamiton ang atong lawas sa Diyos nun nga kabubuton, laglagon sa Ginoo ang atong lawas ngadto sa impierno. Kaya nga naman, kung musupak tas Ginoo, ni welcome tas kaaway sa Ginoo. O ang Ginoo dili manghilabot, dili siya manalipod kanato. Kisa mayang panalipdan, ang sama ni Daniel, si Daniel nagsunod sa Ginoo, agitak ang babas leon. Niya kadtong mga nagsumbong niya, wa man to magsunod sa Ginoo, gasunod mas balaod sa tao. Unsay resulta? Pag abot nga to leon, agi kunis-kunis dayo. Niya kamo gasunod mo sa Ginoo. Ha? Mura man gud mo mapanagan-on kay ang sunod. Di mo mamalikas. Di mo manglibak. Dili mo hangol og kwarta. Di mo hangol og mga butang. Di mo masigi og pangigi ana inyo mga yuta na mga kural.
Oh, di mo magsigig kasukuan ang mga taong gasigig daot ninyo. Pareha mong Daniel, na okay ra gyud kaayo bisag isumbong, magpalabay ra sad ngadto sa babaliyon. Kamo mga asawa, ang inyong asawa, ang inyong bana, mangabit, dili mo masuko. Muhilak ra mo sama ni Maria, na muhilak ra nya di masuko. Oh, ano mo lagi mong tingog? Ang pare, di masuko kung wa na'y kolekta. Ano, mo ni atong check upon. Kay kung di na ganita magsunod sa gustos Ginoo, patay kita. Gahapon bitaw, birthday man to nako, no? Gahapon, ana. Nya ni Uwan, ning Uwan man to. Nako ana gini, patay gini among selebrasyon ani. Ingon din ko sa Ginoo, Lord, naningkamot di akong sunod nimo. Naman sa mo sulti-sulti, samtang nipahuway ko to babaw ba. Kung kwarto, mga buntag, sige mtong uwan, hantod hapon. Ningkamot di akong sunod nimo. Namingon sa desa kong unahona, ay, dili sa tanang higayon, ay, buangon sa ka, nako bitaw, buangon sa ko. Nako bitaw, buangon man ko Lord, pero nahigugmam sa kanako god, nya birthday guro nako. Ay lagpauwan na tingali oy dito apag-abot gyud namo mao gyud pagtuang sa uwan dito andam-andam na para sa misa alas 4 og daghan kay nakaadto kay wa na man gyud muuwan hangtod sa gabi nya butangan pag yung bono sa Ginoo nihapit pag yun si Archbishop Palma dito pag yun nani hapon lipaya lagi nako sugot kong matay gabi bitaw, pitig na ko lipaya. Karon pwede na ko nga, di na sad mamatay. Ning abot no luas noon, kay dugay katog, nag-enjoy maayo ba. Nabitang inigigda, nga di ta hapit makatog, kay sige tag sibor ba lang, nindot tagid Lord, no? Nindot tagid nimo, ning Ginoo niya, ay napakasa, nako, last na lang ni Lord. Ingon ana ta kahuyang, pero wa magpasabot nga makasa ta di ta ka maumuday o maghimaya sa Ginoo labaw sa tanan andam unta tang masakitan andam unta tang magantos aron ang atong lawas magamit nato sa Dios non nga pamaagi. Paghimo na sa mga presentasyon gabi ni tan-aw pa magkadiyot si Archbishop honghong day sa nako mindot ang mga nagpresent no na ibatan-on na asay mga gulang-gulang, di asay mga ang imong audience dinhi karon, ang imong nanambong, di apay mga batang yagit, ang mga sasing boys ba di am sa atubangan. Ni siya imo sa ni silanggi atiman nako, o maog gyud bishop, di atiman gina sila. Lingaw kay siya, lingi siya. Klaro kayo ni you manage well your parish. Ana siya. Na lipay sad ko nako. Wala juga kibaw Bishop. Lipay kay siya. Nakaingon sad ko nga gamay dahan naman sa kuy daghang kabuang god naman sa kuy daghang kakuwangan pero di din na mo'y tan-aw sa Ginoo. Ang tan-aw sa Ginoo ang ato yung pagkamakanonayon nga mo balik pag-ingon Lord nasayop ko pero mugbag-o ko. Magbasol ba maghinulsol. Muna padung naman ta Advento panahon na sa paghinulsol panahon sa pagbasol unsay nabuhat na tong di maayo atong basulan kay ang Ginoo malipay man ana nya ihatag ra pod niya ang kalipay o katagbawan iya ra sang ipada ang iyang grasya muna di ta maguol kung masayop ta makasa ta ang atong kagulan kung maparihan atas nagsumbong ni Daniel nga di gyud mo compromise maliwat unta ta sa hari nga bisan tinuod ni hatag siyag order pero ang iyang kasing-kasing naghilak ang iyang kasing-kasing ngandoy nga mugawas gihapon ang gahom sa Ginoo namang gipanahon nga murag mapugos daghimog sala tungod sa balaod sa atong lawas pero ang ato untang kasing-kasing magminatay unta sa kaguol ngano nga nadako sa akong lawas non nga kailibgon or lawas non nga kahuyang
kana mo importante kayo para sa Ginoo. Unang lumba lang ta ani, o kinsay maghimo ani. Si Santa Catalina of Alexandria, bright ening bayhana, niya may mo sangyaw ba? Dito man is Egypt. Niya, iyang gipriso ni siya, kay gi-persecute man to mga Christians, mga 4th century, gipriso ni siya. Pag priso niya, mobisita man dito ang Empress, ang asawa bas emperor, niya perti man niya ka sikat tungod sa maay kay siya musulti, na-convert niya ang Empress. Hasta kato mga guard dito, hasta pang head sa guard sa prisuhan, na-convert niya. Pertin suko as emperor, gipatay siya. Pag adto na mo sa Mount Sinai, tangas mamingadto, sa tiilan ana, naidako kaya diha nga monasteryo or chapel, simbahan ba to? Dedicated to Saint Catherine of Alexandria. Kay sikat gini kay siya dito sa Egypt. Tungod sa iyang kabuutan og ka-bright og iyang ka putli hangtod sa kamatayon. Wa matapos hangtod karon ang iyang dungog og himaya. Natakdan siya sa Ginoo. Muna ang karkar karon Archdiocese of Cebu ug ang Diocese of Dumaguete. Grabe kay ilang paghimaya sa Dios pinaagi ni Santa Catalina. So, may tang maliwat-liwat sa daniya. Bahalag mga matay basta holy. Sige, manindog na ta.